Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus niadtong dapita og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in town ako. Ang anak kong babay giyawaan og nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya, kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babay og miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako." Miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babayi mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Og niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kini si Jesus kanunay gid ni siyang mangita og dakong pagtuo gikan kanato. Dili tungod kay gitagaan tag dako o gamay nga pagtuo, kundili kita nga mogamit sa pagtuo tininuod ang atong pagtuo. Lingi ako na imong tupad na tinuod gyud kang nituos Ginoo. Ang kanang wa mulingi gaduda pa nas Ginoo. Daghan nato magsigig simba, usahay kuyog na ginatong Ginoo. Bisan sa experience ni Jesus, panahon nga nagkuyog sila sa mga apostoles, si Tomas, si Judas, na nagduda ni Jesus. Bisag na banhaw na si Jesus, si Tomas, gaduda lang yapon. Naagid na, normal na siya. Subulahan kadtong naay tinuod nga pagtuo. O kinsa maning tao nga tinuod ang pagtuo, sama aning babae nga kanaanhon, niingon si Jesus, "Pagkadako sa imong pagsalig o pagtuo, matuman ang imong gipangayo." Unsa may kinaiya sa babae, ikumparar sa kinaiya aning mga pinili nga katawhan sa Ginoo ang mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa. Ang babae bisag nganlag iro, nagpakairo. Ang mga Israelita nagpakaginoo, bisag gisugo na gid sila sa Ginoo nga motabok na didto sa pikas yuta, niingon gyung dili ta motabok kay mga matay ta, mapildi ta sa gubat, mapildi ta nila, gamhanan ra kaayo sila, mas nituo sila sa ilang panghuna-huna o sa ilang pagbati kaysa pulong sa Ginoo. Daghan nato ingon ana, kanabitang gahuna-huna ta nga makaayo gyud nato kun maayo ta sa atong sakit. Labi na gyud ang imong masakiton kay batan-on pa, imong anak 15 anyos na kanser na, nya hangyo jud ka Ginoo, bata pa in taon kay ni siya, ayuha in taon siya, nya kay wa man gyud maayo, namatay man gyud noon, hala mahay dayon.
Ginoo nganong wa man nimo pamatia ang among pag-ampo. Di ba? Oy, tubag. Oh. Ginoo bag-o pa in taon ming minyo nganong nataktak mamis trabaho, nganong nisira maning among kompanya, tagai in taon mig panginabuhian kay ni anaraba muduhan naraba ni kabuk among anak unsaon lang namo pagbuhi niini nya kay wa man gidayon ka trabaho, wa na say magpautang, halamahay des Ginoo may pagmamatay na lang mi, di man day ka maminaw sa among hangyo ana nya mo text pud nga rispari maingon sang pari wa na gyud koy kolekta, hurot-hurot na gyud Ginoo pagkawa gid nimoy ayo, di man kakakita sa among panginahanglan nya magtan-aw day kas imong silingan nga wa gi simba-simba, sige lag-inom, porti pag yung mga dawa nya ni asinso og maayo, ni asinso nag-anam og kadaghan ang ilang mga sakyanan, nagkadako ang ilang income. Moingon din ka unsa man ka Lord, paboran man na nimong way mga simba-simba, ako nung sigig simba mopalit pag yung kog slot, nganong dili man ko nimo hatagan aning akong gipangayo. Naata nang kinaiyaha ug kanang kinaiyaha mo nay tinuod nga kinaiya nga murag iro. Oh, atanawan ng iro bisag kung saon nimo bugaw basta gusto gyud na siyang muusig gyud na siya. Anang iro musod na dinhi simbahan, bugawa di ba motuyok ra na ngadto, mobalik ra na siya dinhi. Kana bang bisag ato na gyung giatiman magsaba-saba lang gyapon nang inyong iro mga pinangga kayo, di gina ninyo butangan anang dayapir magka muritsing ginang inyong salog sa mga ihi o sa mga hugaw ana, di man gina mo adtog CR, asa na mo adtog CR adto pa na sa imong bed. Kaya nga naman iro manggod umabta nang mayon ko ay ginagpasimbahang inyo mga iro dinhi bisag inyo pa nang kugos-kugoson ayaw ibutang lang na dito sakyanan kay imo man ang kalipay, imo man ang pet ala dito na sa imong sakyanan, ayaw ilusa dinhi kay di gid na musimba kay iro man na ingka oy buutan man imong iro pader behave bang kay nistanan ay o lagi behave lagi na pero ikaw man noon mo dili behave ganong imo man ang ilusad nga di man gina musimba ana no. Ang atong palusaron ang musimba, ang kanalaging bata sige man nagdagandagan tao man na ang kanang tao musimba man gina, sige tudluin ang bata o di ba madugay anak nindot na kay nagbatasan porti na nang musimba dinhi mo reply pa na magani bata dinhi nga sa una sabaan kay nastanan karon porti nang kusuga mo kanta kita na mo magkita may bisan asa mo ingon pa pader nga nasa koy bag-ong kanta nako oh may di ay siya 4 na biya ko hapit na biya ko mo eskwela kay mo 5 na ko inana ba yang iro mo ana din na di man na mo anang iro. Mo na ang tinuod ang nagtuo ni Kristo dili mahadlok kon nganlan og dili mao, ang importante nasayod siya kinsa ning ginuhua nga iyang giduol. Ang importante nga mosugot siya bisan unsay isugo sa Ginoo og ingala niya kay sayod siya nga ang Ginoo mahigugmaon gyud kaayo. Mao na sa ato diring tubag sa Salmo, Ginoo hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Nganlan kag iro ingon siya sige lang Lord kay bisan gani ang iro makakaon mas mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon, pasabot maghuwat lang gyud ko unsay akong makaon madawat gikan nimo kay nituo jud ko nga ikaw ang akong agalon. Sige lingi ay mong tupad ina mo sugot kag nganlag iro ana mosugot kag tagaan lang kag mumho. Kamo mga asawa mukaon inyong bana kusog kay muhabhab nya inig
hangtso ni mugsaw tagaan lang kag momho, musugot mo mga asawa? Ha? Mga naong ninyo, ambot lang ka. Labi na jog ikay galuto. Ang ihatag nimo momhora. Igtanaw ni mos kaldero momho na lay nahibilin kay gihurot yung habhab sa imong bana nga sugarol ra ba kay istanan, bisyoso ra ba kayo? Unsa man mosugot mo ana o makigbuwag? Og mosugot gani mo congratulations. Moingon day na ang Ginoo pagkadako sa imong pagtuo kay andam kang mahimong iro aron matuman ang akong sugo nga higugmaa ang imong bana sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kaninyo. Tanawa, di ba di yung kadangatag o sa katuig, patay yung ka. Nga naman, mumhoragod imong gikaon. Pero namatay ka nga nagtuman sa sogo sa Ginoo. Moingon din Ginoo, sige, sulod sa akong gingharian, puno sa pagkaon, ilimnon o kalipay nga way katapusan. Natanawa ang mga Israelita. Gidala sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan ngadto sa yutang gisaad. Pero pag-abot na nila sa utlanan nga padong na sila mulabang, nireklamo. Nagbagulbol sila. Matod pas Ginoo diri, isaad nako ang nag-edad og 20 anyos pataas nga nagbagulbol bato kanako, mga matay mong tanan dinhi sa desierto, di na mo katabok dito sa akong yuta nga gisaad. Ay jog reklamo. Wa mo reklamo anang gibutangan nato gate diha ang atong daan diri dapitas kilid. Reklamo gani mo digin mo sulod sa yuta ang gisaad. Magkusmo dagi nang naong ninyo. Di gyud mo ka-appreciate nga nindot na dek ang agianan diha padong didto. Nya kay di man mo ka-appreciate anang daan diha nga may na kay natong pagkahimo ngadto padong, inyo dayong parkingan sa inyong mga motor, butangan sa inyong basurahan, parkingan sa inyong sakyanan, nya mohimuon dayon ninyong rason nga pitos kay daan dili mahimong tuwi kay inyo manggibutangan sa inyong mga kaugalingong gusto. Di na sad mo ka-appreciate diri loyo nga ato sa nang gigastuan diha aron manindot ng daan diha para sa taga dire. Parkingan gyapon, butangan gyapos mga butang ang karsada hangtod himuon dayong rason nga di na kaagian. Nya siging reklamo kay nganong gialihan dinhi. Nga buangon mo. Wa mo kapamalandong. Mas grabe ning atong gibuhat nga gipangparkingan ninyo ang daan nga agianan, kita sigit ang gasto ang nagminilyon para monindot nya inyong parkingan. Ang gobyerno siging gasto ang nagbinilyon nya inyo lang ang konon nga kamoy tag-iya. Parkingan ang inyong sakyanan, habol-habulan pa ninyo diha. Nya reklamo pa mo o klaman, reklamo pa mo gatuon mo sa officials barangay nga hipusa sa ni dinhi kay obstruction ni. Reklamo pa mo inyo pang hulgaon kita tas eleksyon. Hapit na rabas ang eleksyon. Kita tas eleksyon. Nya ang mga barangay officials sad nga hadlo kayo anang punga nakita tas eleksyon, hala bahala nag-angayan nga papahawaon, di lang yun papahawaon. Bisan pag nanay order ang atong gobyerno nga kanang tanang mga squatter diha sa government properties ato nang i-relocate, di lang yapon ma-relocate mga partigyong mga isuga bisag dili ila daghan kay na dinhi sa atong nasod, di ra dinhi sa atong parokya. Nya gamay ganing bikil nga sila kunuhay na diskontinto. Hala, reklamo dayon. Isigihan din tag-post anang social media. Mauna. Niya, asaman mo padong, dili mo makasulod sa gingharian sa langit. Kanang mga reklamador na anas gingharian sa impyerno. Tanawang mga naong sa reklamador, murag mga yawa. Gipangitag taong reklamador nga ang naong smiling. Sige.
Gilingi ay mong tupad na ikaw reklamador ka. Tanawa ay pag-observe mo kanang taong mo reklamo, tanawang naong, di ba mo radayog yawa? Kano man ni? Ngat mo ni nani? Di ba ginanta mo? Di ba mo ni akong gusto? Di ba nawang naong. Pero kanang di mo reklamo, maingon ra, bitaw. Ay, sus, dawaton lang na nato oy. Ay, okay raman. Nindot kay naong, no? Ang kuyaw kung ang kusog mo reklamo, nagpakaroon ingnon nga nagsigig simba dinhi. Nya mga yawa day kay batasan, dili gani mo tampo sa mga gastuhanan, bisan na lang pagpalit og slot, di gay mo tampo. Unya may kay mo pahimo sa atong himuon nga nindot, pero og di sila kauyon, bisag wa sila katampo, sige gyapog reklamo. Og mao na ang nahitabo sa mga Israelita, nakatampo bagod sila sa paglabang nila sa Red Sea. Ang gipauwan sa Ginoo nga pagkaon nga naglakaw sila sa desierto ug ang tubig nga gipatubod diha sa batong Bantilis, nakatampo ba sila? Giatiman sila sa Ginoo. Ang ila ra gyud reklamo. Mao na ha, bantay mong mga reklamador. Ako din wa jud ko reklamo. Sige lang jud kog pangayog slot. Bahala na mo dihag muhatag mo dili insya padir ato na lang ng ikuta-kutas kada pamilya, kadaghang pamilya dinhi nako ayaw slot atong gamiton kay naay mga tao nga bisan pag nindot kay pagkabutang di gyud ganahan mo tampo, nyag imo nang kutahan mo samot gyud nagkasuko. Mas maayo ning slot kay sa gusto lang. Naay nagsigig balik-balik og palit og slot. Gani uban di na maihap og pila na kahigayon sila nakapalit og slots. Ako gani kada semana mo palit sa kog slot gikan sa akong stipend nga produkto aning akong dupa-dupa. Di na maihap, sugod pa itong pagsugod 2020, sige na kog palit og slot kada semana. Di gina mo mino sa napo ka slots akong paliton. Magkwenta ko ana, di oy ngano man kining simbahan mao ni ang simbahan nga akong gihigugma, mao ning simbahan na akong gialagaran. Ako bay haw dinhi? Dili, igo ra kong nangalagad dinhi. Ug mokuyog mong pangalagad, ngilingay mong tupad ing na mokuyog kang pader og pangalagad. Ug mokuyog gani mo online man or dili mga territorial, hala pamalit mog slots kana ra. Gamito na nato para sa kaayuhan sa atong katilingban, dili aron magsigi tag reklamo ha. Karon di lang kita mo reklamo kay nidaghan naman ang nahalin. As of yesterday ang atong SBF dag nga slots nahalina na og 40,051 ka slots. Na gamay na lang kayong nahibilin. Sa una, maumta ni dako. Karon 35,949 na lang. Pastilan. Nya karong Sabado, kutob ang akong pagkwinta sa atong 4-slot challenge. Kaya napamay nag-anamanam og sulod. Pero nihonong na ni atong Domingo. So as of yesterday, ang kwinta na nato or nadawat na nato nga 4-slot challenge, niabot nag 1,628 ka 4-slot challenge. Reklamo pa kaani. Nya kinsa maning nang hatag ang mga tao nga mituo nga kining atong gibuhat dinhi kabubuton sa Dios ug makaayo sa atong simbahan ug sa katawhan. Hinaut unta kitang tanang mga Katoliko magbag-o na ta. Ipakita nato nga kita sama ni ining babae nga Kanaanhon kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios bisan usahay murag sakit or murag dili na tawhanon nga kabubuton. Sama ni Maria, dili na gito tawhanon ang iyang nakita nga ang iyang anak nga buutan kaayo, gidakop, gikulata og maayo, gipapasan sa cross, gihubuan pagyud sa tanang sapot o gilansang sa cross nga way sapot hangtod namatay.
dili na to tawhanon ang nasinati ni Maria. Pero si Maria midawat ana nga mapaubsanon, sige lagsulti matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nyaon sa may resulta, nakabot ang kaluwasan sa tanang katawhan, naabli pagbalik ang langit, makasaka na taglangit, og labaw tanan si Maria gihimo ng rayna sa langit og sa yuta, og ang iyang anak nga gibitay sa cross nahimo ng hari sa mga hari, Ginoo sa mga ginoo. Ndota no? Man mo malipay mo ra mamog nangatog. Sige, manindog lang ta para makamata mo.